dito ni sa Iloilo. Iloilo. Okay. Mga magsuon day. Ipang lamoy kalayo sa dang masunog ilang panimalay. Pastila. So ang rason daw sa sunog, Tulog ka buok. ang rason sa sunog sa kada sunog ding usa ka panimalay gumikan kay something gidauban ba? Murag dinauban ni ang murag nagpaaso sila day. Paaso. Sa ilawon daw sa silang balay. sa ilang hagdan. Hagdan. Oo, para ang mga lamok ba? Mo gani. Okay, nangatog naman gud ning 5 ka magsuon. Pastilan day. So 5 ni sila ka magsuon mga kasama, nabilin sa ilahang balay. So ang ilang ginikanan asa man ni adto? Ni adto sa Yan to lamay sila, mga kasama. Parihag tong nahitabo sa Marilog day. Nga namatyan pud sila day. Oh, nasunog pud ang balay day. Pareho anong istoryahan day. Na namatay ni adto sa labay gidikanan gibilin ang mga bata. Okay. Inomdom ka to? Diri sa may Marilog? Yes. So kay syempre gabiin naman good po Mga nga ganing. atong niya ang mga edad ni aning mga bata niya 12, na ay 8, na ay 5, 4 o 1 anyos pa. Usa ka tuig. Oo, so naiduha ang niday nga dunay sakit nga polio. To mo to mga napuruhan day. o katong 1-year-old. Mao to ang so duha ka bata nga nay polio o 1-year-old ang wala na gyud nasalbar. Kato lang duha pero naagya po'y paso katong Katong medyo may edad nakaikyas, na. katong mga nakakuanday, nakasibad. Ma-imagine mo na may video karon nga nasa online. Makita gid nimo nga Pastilan. nasunog gyud and nagsyagit-syagit pa intaw ng amahan. Kinsa bagoy Kinsa maghuna-una man dong ta? irin nga Taong ingon sana, ana pero mao lagi na po mga comments nga nag-ingon nga dapat gyud wala gyud gibiyaan Beta. ang mga bata pero given siguro atong nay mangingunana bitaw nga mga nay mga PWD day ba, no? Nay mga nga diferensya sa lawas. correct unya siguro kumpiyansa ra pud dong irin ang gidikanan kay naraman pud silingan unya naapoy 12 anyos na so nya nangatog naman pud lagi so siguro diha goro pero ang kuan gyud ni lesson sa atong mga ginikanan bisan pag unsa may tabo apil man ganita nangatog naman gud din sila so, dapat gyud nato ubanan ang atong mga anak so ato daw Yes. paminaw daw ina ay clip ang ato Sige daw, ang Bi. kauban sa ko ano dito sa RMN RMN Iloilo. Iloilo. Okay? Do longgo man ni pero atong na may mga daghag mga longga diri sa Bitaw. longgo-longga sa Davao ato dang paminaw din. Sige daw. Ito nuli na na sa tayo. Sakit man para sa inyo bilang lola. Palangga mo gini mga apo mo kay Arnel. Gamay pa sa namo. Ako si Ernel, gabi ka sagod. Tapos, nang isday sa ibol para ginawa. Tapos, ang gamay na pag-itrabaho niya, tatlo sanda. Tama gid no, 3 gid ang napatay. Tama. Dako gid nga kon sa pamilya niyo subong. Oo, lola. Kung ano, sinanay na gabi ito, kung naghambala niya. Binaan ko bata, eh, talong malo, managad daw sa nasmakyan. Tiyo, palo, ay turugan na tamang las 10. Tiyo, mahis na mga tamang turug tamang rin, manana mong kalinupok, hindi ko bigalin. Gawin na away tawon sa, ano. Abi niyo ginaway lang. Oo, tapos naglagan ko, balban ako na. Ambal na, totoo, basta ko umid, basta, paano ka ni, mga nilagla ko kudiin ang liyopukran ko. Katugin ko, din ka, sa kayo man ko. Kali ka balay dari gini sunugin, baw, gano'n sakot, kuda karang ang bataan. Triponos na gaya, tapos ang bata, kung bata, gini masak parang dua. Si Arnel, si Arnel ma-rescue pa siya tani sa bata ya galing kay. So, hegas, galide, gini to kakulbang nga maayro kuno na bata. Oo. Straight to the point. So ato nga dunggad ng Yes, day. Ang apuhan to day, no? Lola. Oo, Lola taon. Taon laliman mo na. Tulo ka bata namatay. Sus. Kadungan. Takasulti unsay atong pwedeng masulti nga makapahupay in town dong irin but Yes, ang pamilya karon gawas sa ilahang pagbangutan nagahangyo pod sila og pinansyal nga tabang. Correct, day. Oo, so kay wag-o naman ron panahon, dali naman kay mo iksan og help bisag layo ka. Bitaw. So pwede mo mga kasama i-search po ninyo RMN Iloilo. Iloilo. Oo, pwede mo mag-communicate po dito, no? Or pwede po pinaagi sa amo if gitandog mo nga mutabang sa Mutabang. ilahang pamilya.